RMN Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pang imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Renren ginaingon. Mauday nga uga og tapaw na ang pagtagad nimo ug pagbati diri nimo nako. Kay may lain na day kang gimahal. Morning nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Doon ako sa among bahay. Uy, ngit mga umbay. Anong ka na? Asa man di ka si Lydia? Ngit-ngit man bay? Lydia! Lydia! Day! Napasigaan na akong tibuok palibot sa bahay. Pero wak may tao. Asam ka si Lydia o ang among anak nga si Junior? Ayos to, sa bahay ni Mama Pasing. Wadto ko. Basim tuwa ditong akong asawag anak sa bahay sa akong ugangan. Koan ka nang gigisog og pabayas kuryente og tubig. Ambot to'y nga nung nadugay man. Imo din gisugo sa lungsod? Oo. Mapasing ni anak ko. Uy, tingog ro ni Lydia, Mapasing. Ay, maayo kay ni ana siya. Kasi sige ha, ako'y musugat niya sa silongdong. Dinhi ka lang sa taas. Bantayi ang imong anak nga natug. Basin og mumataon niya na. Diha ka una ha. Oh. Sambi kang urasa na niadto sa lungsod si Lydia. Kung nga nung nagabian man. Maayo naon nga nakakita kag ingon anak nga pasangil sa kong lakaw ma. Puro pita, cute ni mo Lydia. Kunti pa lang, naglikay ko nga makapatay og taos rin ay. Gisumbong ta nag kasi mong bana ba? Nasayod man ko nga mabalaka gid ka nga patyon kong ren. Amo lang. Bisag unsa ka pa kadautan, oy. Anak gihapon ta ka. Pero Lydia in town, dakong sa Diyos kining imong kibuhat. Pagpag-una, oy. Biyain na ng imong kabit og ang imong pamilyang atiman na. Mahal ko si Tony, ma. Ang tinuod, mas dako baya og gamay ang kang ren kaysa kang Tony. Pero lami kay siya mudama, uy. Basta kay mabasa halos ang tibuok na kong lawas sa iyang laway. Tilapan niya tanan, ma. Basta kay lami, kit kay siyang muda sa kama, ma. Ay, kung tinuod kang nahigkugma sa imong pana, di ka mga bit, uy.
Aw na higugma man ko niya, pero mas ganaan man kiko sa kong kabit. Ay, Ay, hala, padung si Renren din ma. Ay, ay. ano? Nagkugos na di ay sa among anak. Ren, tada sabay. Ato ta dito magtiwas og sulti. Tada sabay, Ren. Maayo kay wa ka mangita og gubot ini atong pagpauli, Ren. Abi ko bag mangaway ka. Nga nang mangaway man ko. Nga makidaot ang gibuhat. Tinuod man ka nga, nibayad kang kuryente ug tubig. Sige na ay, tuog na ay. Sa'yo para baka og matrabaho. Lydia, Saman, tanas kwarto na. Jer sa ta, sa di pa ta matawag. wala ko'y gana, uy. Paning kamot like imo kung gusto ka. Oh, Lydia! Mauna, paningkamot na lang diha. Pero kung gusto gid ka nga mugamit nako, bahala ka. Ganahan man ka nga mugamit og asawa nga mura lag estatwa nga imong hilabtan. Oh, Hala sige, tana sa kwarto. Tana dayon rin. oh sige, tanaday, kay lami na kay day. Apan sa di pa na ko ikuha ng ako day. Mudidion ako sa imong busa. Tanaday. Ay lami. Ay lami. Ay lami. Bahala ka diha. Ay bahala ka diha. Bahala sa Bahala gudin na. mo. Ako asa ning tutyan ug maayo. Bahala ka diha day. Lami. Unsa day? Wa ay. Karon day ako na ikuan nimo day ha. Ako na nga ikuan ako kay lami na kay day. Kini Wa gyapon lami. day. Dali abi kay matug na ko. Apit na. No. Ay lami. Ay lami. Unsa? Si Lydia nga akong asawa, may kabit? Oh, Ren. Mode nga uga na pagtagad mo si mong asawa, no? Dihan mo, kay may lain naman dahil siyang gimahal. Ug unsa may mong kamatuoran nga may laki nga ako asawa pa? Ha? Tungod kay ang kabit sa imong asawa, maorasab ang imong kumpare nga si Tony. Oh, O ako gin mismo mo nakakita nga ang imong asawa mo misong sa bahay na itong iyong kabit. O si Willa, sila si Tony. O dunay dagang video nga na ang Lydia. O Tony, naggakos o naghawak sila. Diya gid atubangan sa bahay ni Tony. Maunsa. tinuod gid ang tanan di ay. Kitinaw kong nakita ang mga video nga naa sa imong cellphone. Gusto ta ko nga ikaw gid mismo ang pakipon ako ini, pero di mo ko makahimo. Maluoy ko magtanaw nimo. Mao nga si Papa nimo akong giduol. Kung nasayod pa lang dahil ko nga dili dahil siya buutan nga pagkapabay. Mas may pag ikaw na lang akong gipanguyaban o gipangasawa, Willa. Ako pa lang unta bitaw. Di gyud mahitabo nga budian ta ka. Willa. Kay mahal ta kay ka. Gani ang tudon. Ikaw pa gihapon ang akong gigugmaran. Oo. Oo ba? Willa. Willa. Ayaw na din ni Ren. Na si Mama. Ayaw din sa mo sala. Sorry. Sige, mula kauna ako ha. Huwag di ko magpakita sa salpais ko asawa. Ang traidor ko kumpari ang una kong
pakikitaan. Kumsuko Sayo. lang, pre. Pre. Silual ko, pre, ha? Silual ko. Religiya mo, gusto kaya nga magka-relasyon magduhat sa... Ay kabla ka, pre, ay kabla ka. Dili na kumansahan ang akong kamot sa dugo sa tao nga traidor, pre. Ah, Gisuta lang nako kung tinuod ka. Tinuod ba nga mulimod ka? di ko limon, pre. Di ko limon, anak. Kuno na kong tanan, pre, ha? Mayo, mayo. May video yung nakuha po. Nagakos yung mayo, nagakos, hawak. Kinelesortin ako ni Maha. Gusto naman religya, pre. May uyab ko. Di may tabo nga muunong ko na niya. Kaya may banam siya. Nga mao ikaw. Pre, Oh. nakasa kagyapos Ginoo. Oh. Kay mi patol kag babae nga minyo. Ginoo. Ha? ikaw. Ginoo. Og bayran nimo ni. Ang Ginoo ra musilot sa imong gibuhat. Si Bako taon, pre. Mao ka na, Wila. Di gina ko madawat ang gibuhat sa akong asawa. Busa sugta ko. Kay ikaw nga akong ipuli niya. Sige na, Wila. Pero Ren, bisa man kinaunsa pa, imo kaya po siyang asawa. Di ako makigbalik pa niya. Bisan pag muluhod siya, muhilak sa akong utubangan. Busa, sige na, Wila. Maluoy ka. Sugta na ko, ha? Sige na, Wila. Ren. Kalamit ni mo, Ren. Kalamit ni mo, Wila. Kalamit ni mo, gawas. Lamig ito. Talpos, eh. I love you, Ren. I love Sa ko, you. Wila. I love you. I love you to. Magubo na ko, ha? Oh, kataski kita na. Ren, mahatlok mo sa taan na, uy. Virgin pa baya ko. Uy, kataasan ng imo. Ay, kumala ka. Tungod kay love, tika. Diligtang ka masakitan. Kundi palamian, tika. Ha? Dali. Last time, Inaya lang. gaks ako. Love ko ni Mariba. I love you. I love you. I love you. Inaya lang. Akaw. Kalami. Kasakit. I love you. Wila. Wila. Putli, nga ako nakuha ang pagkababae ni Wila. Huwag kumansa ni tabo na mo. Gidaan ako siya sa bahay, oy. Puwerteng hilak sa akong asawa nga mabudion. Apan gipalayas gina ko siya. Kaya may gipulin ako niya. Usa ka babae nga matuod nga nagmahal og nahigugman ako. Bago ito magkasama ang kaagi ni Rinren, diniling tulmanon. What's the style? May gipuli ng matod nga nagmahal o nahigugma style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.